Guys, kuan gid siya guys. Ni burn out ang mga guys. Mo to wala mi katugay alimuot kayo. Unsa na oras ay ngay? Alas 12 na kadlaw na siya niya ni burn out mga alas wala pa alas 12 na. Ni burn out mga wala pa alas 12 perti na magyungit-ngita alimuot pa jud kayo. Pag Jimmy kay baog unsa ning oras sa musiga guys, giduka na ko grabe na kaya akong duka. Mata na sa tagalas uksuan is buntag. Tira paghapon sa burnout. Nya ako kay giubo-ubo ko guys. Murag katol kayo akong diri tutunlan. Then nay usa diri naglingkod. Ang usa naglingkod. Hi vlog, welcome to my guys. Kana. Guys, mga on me guys og noodles. Kay di mi katog. Ngamin tulog noodles. What is it? Kaldiro mong gisudlan. Mukbang noodles. Mama, ni ko siya daw. Mukbang daw mig noodles guys. Ibig dari ka ito. Parang nga na ang kuwan pa. Mura ka ungo eh. So burn out. Intro na. May kita ako. Kita lang mo. Kay iba. Kita lang mo. Parang na lang mga pala. Agay, kainit. Pasyo. Ngaon na lang mig noodles guys kay kuwan man. Burn out. So man eh, di mo kakuha ano eh. Ganyan ka tinidor. Ang flashlight pa ba? Astang. Dapo man. Dapat mag-vlog. Burn out. Oh, dari. Ini kapag kong kaon na. Puli-puli ka talin nyo eh. Kansi talin nyo na. Muhit sa rin. Oo. Ano yung mga luoy kay guys, basta burn out. Nindot kayong noodles guys, basta tingin uwan-uwan. Kay bisay burn out, nagyapon tay kuwan, suga ba? Kaluod. Abo, ramahagod kay ubak mo ka. Paggamito sa tana pa ba eh. Sama suya lang. Namgi, suwang makuha na niya rin ba mabaso. Sumno. Sumno na po. Bisag ko, ala. Kuha ko itong kuha na ito sa flashlight sa bayo kay di makita. Hatag yung result. Ito kawak na makuha. Wala mamilin sila kuhan guys, noodles. Awa dia eh, init lagi di mo kaon na. Kaon siya uy. Bisa burn out. Awa mo ang kuhan guys, amo ang plato. Kaldiro. No, di.
na lang. No. Say. Paminta ba? Oh. Niinit tinog maayo, nalimuot tinog maayo guys. Nalimuot og maayo. Isa na lang kung kutsara. Ano na ba man? Mama, ah. Katas gatipin. Ano mo kita gan sope atong noodles pa? Ano po mo? Ah, gamit ako na pa ikaw man. Di din na kutsara yung mga tipin. Sarap. Kalap. Malam nam. Payabura gud ikon, pay duko. Kay duko. Duko ba? Mo na klarong nangangan guys kay paduko ng kaliro. Ang tao nangangan. May pagpagyan sa niya ibangil kay haron ko na iduko. Oh, iduko. Tuwan na pa. Yabugin sa mama. Mun na guys. Tipin eh. Ay, tubig deh. Bukoy tubig na. Yata ng supit pin. Manamig kaon guys. Like and share and subscribe. Manamig kaon. Slide mo. Naran mo. Galimot ano kog maayo. Langin na ko ding may gablihan ng purtahan. Hangin kayo guys, gablihan yung purtahan. Uwan manggod. So guys, maura to guys. Then thanks for watching and please like and subscribe. Like and subscribe to my channel and don't forget to hit the notification para updated kayo sa aking mga video. So, see you on my next vlog.